Gisugda na ang Davao Region Athletic Association o DAVRAA Meet 2025 nga gipahigayon sa Davao del Norte. Adi ang report ni John D. Esteban. Gisugdan sa Mablukong Grand Parade ang opening number sa Davao Region Athletic Association o DAVRAA Meet 2025 sa Tagum City, Davao del Norte, Domingo, March 9. Kapin 9,000 nga mga atleta, coach o trainer ug mga opisyales sa 11 ka contingents gikan sa lain-laing lugar sa Davao Region. Kini mao ang mga delegado sa Davao City, Davao de Oro, Davao Occidental, Davao Oriental, Davao del Sur, Tagum City, Panabo City, Mati, Digos, Island Garden City of Samal ug ang host Davao del Norte. Sports teach us resilience, respect, and unity. We stand as one in elevating Region 11 to greater heights, not just in the palarong pambansa, but even on the international stage. Gipasigasab o gipasa ang torch ang uwahi nga nagbitbit niini aron pasigahan ang DAVRAA Meet Cauldron mao si Chloe Larutin, ang batang Pinoy archery silver medalist nga taga Davao del Norte. Usa ka grandiosong fireworks display ang mitapos sa seremonya. John D. Esteban, 1 Mindanao.